So, hi, hello mga bay. Badong ni karon sa katong balay bitaw nga atong ibaligya nga nagkasala ako ng malaking sala. Kasaylo ako sa dakong sala. Kay dapat 2.2 million siya. And then ang akong gipost kay 1.1. 1.2. Diyan na, and then ingon ang tag-iya pwede daw 1M niya di day sa mga price. So 2M siya mga bay. Sa daw niya. Itor mo karon dito sa ato ang balay. Uy, okay na kayo na nga price no kay. Labi na dili na mo naami sa syudad. Mahal kayo ang materials. Mahal kayo ang mga bay na nata sa area of responsibility. Dara si Neil ang ato ang oo, ang ato na ning i-record kay. So hala nindot kay nagsiga pa gid ang suga. Oh, naidaghang kuryente sa mo. Oh, daghang kuryente. Hi, shout out. Nakakuan ako habol akong sulod ron. Ako suot. Ito ra ang iyang gwapo nga kung igagaw. Hi, si Dudong sa atong live. So nata karon sa atong area no sa balay. And let's go. Itor sa park daw kanya nanay mo agi di. Oh, itor na nato siya. Hala. Asa man ka? Uy, busy kayo mong kinabuhi ba? Ikaw mo. Okay, let's welcome Sunara ang iyang outside world. Wala, nindot kayo mga bay, uy. Kung na lang ko'y kwarta, ako rin palit ani. Sunara mo palit sa palay ha, kanina palaya po. Sana all. Sunara. Wala, naabot tayo. Unya kay libre tag mga aloe vera diri, naidahang aloe vera og snake plant. Nana may mga bulak diri oh. And let's go. Kisa may mauna ang tagbalay o ang bisita. Bisita ra niya. Hindi ang bisita mo. Atong tiil kay lapok ra ba. So dara atong intro. Si bisitahan bay. Kanos oy. Nya busy mas dudong nya wala na lang kunikuan. Unsa ni Ayan. ba? Sumoni siya. Sumoni siya mga ba. Buyer sa akong Deca Homes. So di ara oh. Muna ni ang atong intro. Oh, asa naman imong light diha? Light camera action sa ata. Hala nindot mga bay, unsay naa sa picture, mao jud sa personal. So di ara. Aha, napo tay big salamin diha. So, hi. Dara ang kuan owner, ako amigo. Hi. Welcome to our vlog sa live. Hello, shout out. Nya nasa tay mga shell sa taas. Oh. Diba? So apil na ni hala nice kay Tanan nga diri sa kuan sulod pa. Sunana may center table oh. Mahilig jud ko ingon ana. Hello. Mura jud mug naa sa kuan coffee shop. So nice siya mga bay. As in pwede pa ninyo kung insay inyong pwede improve. Pero munir jud nice kid kay sa mga bay as in oh. So mo ni ang look sa atong first floor. So pwede pa na nimo mabuhatag cabinet ang ilang. So mo ni ang bathroom, comfort room as well. So dara. Uy, dako sa dang CR, dako siya. Dako ang CR mga bay. Kaigo ang kuan, tulo ka tao. So dara. Og mao ni ang lababo, hala nice kaayo do. Dili na jud mo lugi kay sa panahon karon no, grabe. Stress kay magpahimog balay. Bitaw, okay.
Stress kay as in ako stress jud ko da. Stress kay ko bayo as in 1 week jud ko naglubog. Ako Ginoo ko. Maka-stress no. Maka-stress gid siya pero gilabanan ako kay tungod daghan patag mga planos kinabuhi. Nindot kayo eh. Oy, ang tanaw ni katong isa taga Japan. Oo, nasa sa Japan, ang usa nasa Korea. Sige. Tanaw lagi sila. So kani mao kana nga video mao na na. Oo. So paunahan lang mo ha kay sa panahon karon diri sa syudad as in okay na jud kay ni siya. Kita mo kunin mo dito sa Okay na jud kay ni sa 2M mga bay. As in ready to transfer na mo. Pangita na kay kuha. Nya, oy, let's go. Naapa jud kahon diri oh. Gamay kayo. Para asa man ang nga box Neil? Sa TV na bay, TV stand. Ah, sa TV stand din siya. Kani tanang mga gamit nga natin rin kani center table, kani may kuan kana tanan. Apil Libre na. apiling high chair. Yes. Para sa diri. Kani ikaw jud nagpahimuan nino. Mahal kini siya bay, matangtang man yun, di sila ganahan. Ah, okay. Ihaumra na siya ba? Removable. Removable dito siya. So kung di ninyo na type nindot man sad kaayo siya kay makabutang ka dihag mga kuan nimo. Oh, so nara ang cabinet sa inyong hangkos. Bali duha di ang bali kusina nimo no Neil. First ako nga balay. Neil, duha ang bali kusina nimo kani og kadto. Oh, nakakuyog ko diri ka kuan kana mga pila ka tuig. Bali kini ang dirty kitchen, kani ang social kitchen. Yung tiga suka ba ni? Ina ako'y lababo. Di kani siya bay supposed to be. Ah. Nagtantang ako sa kumasa. Una kani siya kanang ako rin taning open ran tani siya nya diha siya ni gusto ko nga mura bitaw wala na lang siya kuan nga gihurot na lang gyud nako kanimo. Gihurot na gid mo imong area sa luyo no. Mo gini ending sa liyuta. Ako para wala. Gisagad nimo bali. Gisagad. Okay. Mao ni siyang motong nga price kay ang uban wala pa man lagi develop kani ko kay. Imo fully furnished na gid mo ha. Oh, hurot na gid siya og develop niya na kuryente na tubig. So kani siya wala ngin ako napabuhati og kabinet kay murag daghan na mong na pa niya. Depende sa makapalit. Depende sa makapalit. Oo, pwede. Ay kani siya pwede ra nag-open or depende nila kay daghan na mong ni siya nga kabinet. Oo, pwede man sad kung naa sila ipang keep nga daghan. Dire pwede ra kay murag dirty kitchen magluto ka dire. Yan ka kaon na kay bisita pwede ra. Yes. Ya pwede. Oo, naapoy lababo. Nasa na siya na. Nya apoy daghang saksakan. Oh, gituyog yun na nako bay. Kayo. O kani siya. Lagi abog kay kuan. Sige, let's go to the second floor kay diha gid sila na excited sa second floor. Tiles, di ay pa kaning mga tiles ay bago gyud ni. Oh. So bako kayo ang tiles, makita man sad nato. Ako lang iuna ang spot. Ikaw kay abay kay kanang murag ako sa sigang suga kay. Oh, sige sige. Wa may nako na inisi og kuan. So mao ni ang kuan second floor. Kita ra diha. So bali tulo ka kwarto. Daray. Mao ni ang master room. O kani master room na siya CR. Wow, wala dako sad. Nasa siya aircon, nasa siya bed. Oh, kompleto na. So pwede ninyo magiging walk-in closet di ari. Pwede. Char walk-in closet. Pero nana siya closet. Oh, nanay closet di ay. Ang So, kanina, nanay closet, mga bay. Mo niya CR. Oo. Sige, time sa haunahon sa to diri. O kana mo nilang So mo ni ang iyang closet diri. Kilid sa kuan kaning entrance. So nana day mo cabinet. Unya dako pag space diri makabutang pa mo ko sa kakatri. No, pwede sila. Sala parang sa ilang room. Oh, sala-sala or so naa diri ang Kani siya, tapos is terrace ba? napay aircon, ya napay tiris day ni. Tapos ni siya sa terrace kani. Na Kana. so kita kay mga silingan. Kay kani. Sige madto taog. Tara. Mo ni ang tiris, pwede lang makapamintana diri. Oh, hala, sige, hala, nindot ba oy? Okay mo palit. Pwede ako na lang ni. Okay mo palit ya, pwede ra inon. Hoy, unsa imuha? Agoy Ginoo ko. Nya mo ni ang inyong comfort room o bathroom. So buwag ang bathroom sa comfort. Buwag siya kay para di mabasa. Oh, so hala, hili kay sa amin ni atong kuan owner. Dagko kay mga sa amin, no? Tinuod gyud ka. So ayan. So diari ka maligo. So na tangki na da kana ba nasa gawas? Oh, naay tangki, apil na sad na. Libre na na tanan oh. Kana tangki. O para na amoy tubig permi kay naa jud may tubig diri permi, no? Na may tangki ba magkuan lang siya magpundo. So mao ni ang master room. Adto na punta sa mga visitors room. Na ang suga man ani kay bay kay di mo nagunaw.
O kani siya. Iwagi daw. Iwagi nila para makita nila. So muna yung ikaduhang kwarto, dako sad kayog sa amin. Kita ra. O kita kayo. Oh, Hi! Wala Ala ka sa amin. dako. Dako kay sa sus dako sad siya and naa siya cabinet bond. Wala pa ni siya. Oh, unsa man ni? Oh, Iskina. iskina. Iskina ra dahil ni siya. So, pwede ra sad kayo ni makuanag. Pwede na nila Osbon. Osbon, aircon diri, pwede Mahilig patungan. ko ginani para tong piblo na. Mga patunga gamit no. Kani siya dire, depende na nila sa nila ya. Kani siya pwede sila mga hay dira man pa. Kaya namin siya drainage. Oo. So pwede po mo ng kwarto. O pwede pa lang kwarto. So, naran- Nabasa ni siya kay Anay sa lisi. Ay, namin sa libo pero pwede man Ay tabunan. tabunan na nila. Wala man guna kuan ni kay wala pa rin ginatiman kay may tao. Lagi. Namo na tubig. So bali duha ka kwarto pa ni diri. Oo. Mahimutang ni upat ka kwarto nil. Oh, depende Kay nila. mo nga naman yung gisagad. Oh, kani. Mao man yung last year ba ito? Pwede mo diri manghalay kay naay kuan, naay drainage dito. Kana ang tinuo sa ilang kuan naman na dyan padung dito ubos. Oh, hala nindot jud mga bay as in approved jud para sa kuha. Kinsa man to ba yung nagkuan? Oh, so hello mga bay, hala huna-huna na mo diha ha. Paunahay ra ni kisay makaunag palit. Hayat ra ba? Oh, okay raman kayo. So mao na ni ang second floor. Nindot oy. Nindot promise. Nindot yun siya. Dito pa yung nindot. Oo. Nindot, mao gini akong igaan sa una dire room. Mao ni siya nindot niya na libre na aircon. Oh, nanay aircon apil na na. Ang ilahana pag panindot na lang kaning pintal ba. Oh, nindot sad ang kuan ba kana kay naay hangin, naay kuan. Nindot ang imong pamati diri. Ang nakanindot ani kay fully renovate. Fully renovate na ba? Oo. Sa tubangan may ubos na. Fully furnished gid siya mga bay. Nindot kay gisagad gid nimo ang area ba? Gihurot siya na nako. Gihurot. Kay kuan man kung dili na ko hot doon. So okay kayo. Mm. Unsa naman yung slidey? Tarungunon na lang ni siya fix kay katong nag-abang. Ay, giguba nila. Kapoy kayo wala na nako natarong. Ay sayo naman ko na siya tarong. Oh, sliding raman na. Okay. Mao na to. So, good luck sa makapalit. Og magbabay na ta dito. Bye. Manawi ato bangan o luyo. Sa nakabak kwam siya. So, bye. Thank you for watching. Okay, naka-front cam sa man na to pagtanaw. Say ana ka na. Oo. Thank you so Kasi much. mubalik pa ka sa boss din ah. Sige, atong ikuan padayon sa silong bit. Oh, naog na ta, naog. So, bago kayo ang tiles sa inyong hagdan. Kani gibnindot yun din akong tiles ani kay. Gi-match ni nako dito sa intro kay katong dito. Sa entrance, no? Very passionate magud ning owner mga bay. So, Kani gitsagan kay matrak ani. Kana gimas nimo ani no? Oh, kana gi-match nako tanan. So, mo ni ang entrance. So, napaka space diri sa entrance. Oh. As in, mo ni ang entrance. Kanang lingkuranan. Lingkuranan, sala-sala. Oh, dahil naa pa jud diri another entrance. Oh, asa pa ka. Yan na kay butanganan diri mga kuan. Birin. Oo. Katoliko sila. Nya mo ni ang gate. Dala nice mga bay as in. Sige na, ayaw na mo paglangan. Sige, dini na lang mikuto. Bye! Bye.